Kaya nasa tong linya ang abogado ni Senador Bato de la Rosa, si Attorney Bobby Torion. Ato ni pangutano ni pa-confirm na to niya kung sa iyang kasayuran pod. Kung tinuod bang nadakpan ang senador nga taga Davao. Attorney Bobby Torion, good morning, sir. Mayong buntag, sir. Mayong buntag, sir Okaw. Mayong buntag sa tanang mga Subuhanon nga naminaw niining sikat nga estasyon. Good morning. Morning, sir. Ako sa pasalamatan ng atong ay higala nga retired international boxing judge nga si Salvin Lagumbay, sir. Salamat kayo. Why problema, sir? Istroing na siya. Di isa na yan mag-retire kaya para batanon gihapon. Patanon pa kayo. Attorney Torion, Yes, sir. Unsa ni katinodo na ba kay kasayuran nga nadakpan ko ng Senador Bato, pero ang NBI ni deny, pero ang ubang mga law enforcement wa may statement until now. With all honesty, wala yung information ni Ana, no? Nakuratan lang po ko nga. Gawas na, daghan kayo sa kuan, sa mga social media. But I really do not have any information as to whether or not it is true. Hinautunta, dili tinuod, no? Okay. Warabab yun takabalo kay kung mulihok ng gobyerno. Naagod sa ilahat ng gahom karon, no? Wala ko inaibalan. Pananglitan, sir, Attorney Torion, kung madakpan man or nadakpan, unsa pa'y mahimo sa legal nga proseso ani dinis Pilipinas, considering nga ang iyang warrant of arrest gikan man sa International Criminal Court? Well, kung madakpan lang, kung mo confirm, then himuon na mo itong di-suggest sa mga isa ka respetado kaayo nga justice, kaya mag-file ka agad kami o petition for habeas corpus o mag-file ba kami appropriate manifestation with motion sa ongoing namo nga kaso dinha sa Korte Suprema o gipahibalo nga nanagi very clear and urgent necessity to act on the petition kay para pwede man namo na mga ubay-ubay nga motions nga pwede namo or petition nga pwede namo mahimo para ma-actionan dayon sa Korte Suprema. Until karon, Attorney Torion, wa pa gid ay action ang Supreme Court sa inyong mga petitions nga gisangat dito from Naana sila action, nakadawat ni karon kagahapon actually requiring granting the motion of the Solicitor General to file their comment to the our petition on August 10. Actually, nanay kuan, murag ang gi-require nila katong recent motion na mo siguro nga ilahang ako ang gi-file. Naanay action in fairness sa Supreme Court. So, ang kaning Senador Bato, wala pa po mo petition sa Supreme Court ani? Doon actually, ang original na ko nga kliyente din si Senator Bato gyud. Wala may official tong kuan. Ulahi naman may nagka-istorya sa Hong Kong naman may istorya ni Tatay Digong. Ipa-appeal day ko through Executive Secretary ni Jaldeia. Katong the day gani before siya nadakpan. So, samtang tu ako sa kung sa'y tawag sa pagkahapon nato, samtang gasuroy-suroy nakadawat kong tawag dito sa Hong Kong, no? Nga ipa-appeal lagi siya, no? Sa petition. Mao tong gi-tweak na lang nako tong petition kay naghimo ra ba mi atong petition didto sa Davao dalhon pa nimo tanan mga 18 ka kopya, no, paingon dito sa Korte Suprema. So ing-ana ang nahitabo, so duha sila diha anang pending petition karon sa Korte Suprema, si Tatay Digong ug si Senator Bato. Sir, dunay pamahayag si US President Donald Trump nga dinhi na pasuportahan financially ang International Criminal Court kay matod pa hulga kuno ni sa soberenya sa Amerika, although di man sila I think di man sila sakop, pero unsay may tabo ni Presidente Digong assuming ato pa sa karon didto nya kagahapon do natoy hapon nga ni atol sa UN convention I think dito sa New York niingon nga ang ipatan-aw ang kahimtang sa prisoner nga kanhi presidente sa Pilipinas tungod kang ICC sige lang ga detain unya dugay pa kayong scheduled trial sa presidente kanhi presidente nga idaran dako na kay gidad guwang na. Una ako ang tubagon katong kang Presidente Trump, no? It would serve international pressure siguro sa ICC, no? Na to be very careful also in its moves, no? Specifically sa Philippine situation nato tungod kay balo ka
wala naman ta sa Rome Statute. Yes. March 17, 2019 pa. Tapos, the under Article 127, Paragraph 2 of the Rome Statute, only matters under consideration by the court can trigger the residual obligations of former members of the ICC. Ang amo amang stand din ha is that request ang prosecution to have to have the matter under consideration judicially in 2021 na September. And that is more than 2 years from March 17 of 2019. So therefore, sa among tanaw ni Ana, wala nag-jurisdiction ang ICC. So since it was only in September of 2021 and the warrant of arrest was issued only in November of 2025, then these matters are post-withdrawal matters. So therefore, dapat ang atong executive department should not have cooperated anymore with this ICC process nga ICC warrant. Okay? Una sa tanan pod, sa ikaduha pod, wala may balaod nga naghatag og gahom sa executive department to act unilaterally kung dunay ICC warrant nga dili nimo ipaagi sa atong mga korte. Kay even under Article 59 of the Rome Statute, dapat ipaagi sa gyud nimo sa local courts to determine 3 matters. Ngunya diri wala man gi follow ganina sa kaso ni Tatay Digong ug diri pod sa Korte Suprema, diri pod kay Senator Bato, wala pa po pa-validate kung ang ngayon pa ba nga ipa-implementa ng warrant of arrest diri sa Pilipinas. So, Attorney Torion, posibleng mahitabo ni kang Senador Bato, assuming nga kanang inyong argumento, imong argumento nga gipagawas karon, posibleng mahitabo ni Senador Bato nga ipaagi gyud sa local court kay matod pa niya sa iyang statement atong May 11, atong nitunga sa kalit, ingon siya nga andam gid siyang moatubang basta local court lang ang mohusay niya. Next month pa, no? We have been waiting for that, no? We always believe in the territorial integrity, territorial jurisdiction of the Republic of the Philippines in all crimes committed here, alleged or otherwise, no? So kung naalan sila i-file nga kaso diri sa Pilipinas, atubangon gina ni Senator Bato, niya mo anang tubagon. Tungod kay naaman tay soberanya god, naaman tay independence as a country, working to ang mga korte, working to mga prosecutor, no? So kung i-file na diri amo aginan tubagon, and I hope and pray nga masabtan kini sa atong katawhan, Pilipino man ta, so dapat ang mo judge sa ato Pilipino po, dili ng mga puti o sa banay ilang kulor sa ilang mga lubot. Sir, assuming lang nga si Senador Bato madakpan or kanabang matinuod ang mga balita nga nadakpan gyud, pero idritso og pada dito sa Netherlands ipon ni Presidente Digong, naapabay mahimo ang legal na to nga proseso din sa Pilipinas pinaagi nimo? Naaman pero medyo long shot na siya ba, no? There are still, remedies under the law theoretically. But as to whether or not we can implement the orders of the Philippine courts is another matter. Tumaw nang ako ang problema din ha. May mga Supreme Court decisions, no? Apoy decisions po in other courts, other jurisdictions which can be used, no? Para ato ang mapakusuga atong rason. Pero ang akong problema din ang iyahang pagpa-take effect sa maong kumpalitan makakuha ta og mga order sa atong Philippine courts, no? So it's a problem of enforcement and implementation. And ako as a lawyer, practical ko nganong ako amang ipa-complicate ang matter nga pwede pa man desisyonan diri sa ato ang sa ato ang Korte Suprema. So og moingon ang ICC, Attorney Torion nga dili na mo ni ihatag kay niana man sa among jurisdiction, kami may nag-issue og warrant of arrest, that is lisod na kayo. Depart sa legal Pilipinas lokal. Tinuod ang problema na karon daw ni mo pagpugos karon mga ICC nga ang United States gani o Amerika
Galisod gani. Lagi. Kita pa. Sus, paita. Oo. Oo. So, sir, by the way, si Presidente Digong until now, napa dito sa The Hague, pero what if, unsa may tabo kung ang ICC, supported by European nations naman din financially, muingon ang Amerika nga, ipugos niya, pugso niya ang mga European nations nga, di na pa suportaan ang ICC na eventually mabungkag. Kinsa may mo-order ni ini ang ICC ba nga mapapauli na considering nga di na namot yung trial ni Presidente Digong because we are no longer existed na sa as International Criminal Court. We are hoping ang ICC mismo may mo order Pagpapauli. Kasi we are hoping but there are diplomatic means no by which we can utilize para mapa-effectuate na. So I hope and praying mahitabo na tungod kay naharap ako yung nabalitaan nga nanaintawon daw yung mga bed source daw si Tatay Digong no. Kaya na sa tungod sa maglisod na o kung sa tawag ba na lang sa iyahang daanan. So inaut-unta nga mahitabo na nga og mahitabo gayod nga papaulion na si Tatay Digong through the action of ICC itself. Nastilan. Attorney Torion, sir, salamat kay sa imong pagtubag. Hopefully, dili tinuod ang langgawas nga mga balita nga giingong nadakpan na pero hopefully dili ni tinuod. Attorney Torion, salamat kay nimo, sir, ha? May buntag nimo. Salamat po, sir. Thank you. Si Attorney Bobit o Attorney Israelito Torion, ang iyang angga is Bobit, Bobit Torion. Soon nga higala pod sa atong higalang si Busing ang asindero sa Mindanao, si International Boxing Judge Salvin Lagumbay. Salamat, salamat kayo.